and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gipanganaman gini Estela og tiya niya Hobeta ang pagdapit nila kang Edo sa monte. Ug sa laing bahin usab, nagpaungaw sa iyang kay ubos si Michael ngadto kang lula niya Hobeta. Bahin sa iyang namatikdan ni Emily. Sa pagpadayon ta sa atong sumpay, sundan ta ang panimay ni Edo sa monte. Manawag ko, Emil. Ikaw na usa mo adto sir, dili ka pa ko lidong rapi. Ikaw na usa? Why kinahanglan nga may kuyo ko imyat. Dili sa ko magdugay dito. Morespeto lang ko sa iyang pagdapit nako. Agig pasalamat ni Estela Perez. Pahibaw ako og naa na ang iyang driver. Sir! Tuan na si Kaloy, Estela. Nagkuha na si mong dinapit. O tiya, dili pa dugay nga nakalakaw. Magsunod ramang kuno iyang auto sa multicab. Ang auto ni Mr. Samonte. Bitaw kay maikog taog ana lang siya mo sakay sa multicab. Kayon saon tuwa pa man ang sakyanan mo sa shop. Maolagi tiya. Ambot og mahuman ba kahatong dali. Ay, follow up pa lang unya aron madali. Sige na pangandam na diha. Kay kapila ra may pagkuha ni Kaloy niya. Pwede tingali nga magpagawas ko og vino, tiya. Ha? Ikaw? Pero ang ako o ikaw unya hinuon ang magpalabig inom, ha? Di ka makakontrol sa imong kaugalingon. Ayaw lang ka tingali, oy. Murag gusto ka, tiya. Dili maayo nga mapahiya lang unya ko. Mao cute. Ay, ako na lang tubag. Ari lang una ko sa kong kwarto, tiya, ha? Sige. Hello? Lola Jovita? Oy, Emily, ikaw dahin day. Usay ato nimo. Wala kimoto kanina si Michael sa eskwelahan, Lola. Gisultihan ko man unta siya nga magsulti mi dito. Nanawag man ko siya kapiin ako pero gibalibaran ko siya nga magsulti mi dugay kay kapiin naman kay siya nanawag. Moto nga giingnan ako nga sa eskwelahan na lang mi magkita. Ganina unta pero wala lagi siya. Maong mi pauli na lang ko. Naa siya diha, Lola? Ay, kadiya kay susihon ko, ha? Wa man ko kamatikot kay busy magud mi diri karon kay may gipaabot ming bisita. Pero hapon naman, pasado alas 5 na. Busy dahil mo, Lola. Sorry, Lola, nga nakasamo ko. Ay, naunsa ka man, oy. Okay ra. Nagpaabot pa sa bisita ni Estela. Sige lang kayo susihon ko siyang kwarto. Wasab kong kamatikod nga magawas. Kadiyot ha, susihon ko. Ayaw lang ibutang. Sige, Lola. Salamat. Ay, sirado ang kwarto. Michael! May telepono ka si Emily. Madam! Ay, Table is ready! Hey, nakaimutan na ako, madam. Ang kumidor. Nanang tanang kubierto sa mga mahalon ni Ma'am Stella. Gipahimutan na sad na ko ang mga prutas. ay maayo ko mauna. Si Michael, nakamatikod ka pa rin. Sarado man iyang kwarto. Ulay! Nanaog man to, madam. Kaganiya. Unsang oras ra? O asa kuno siya, ha? Ay, wala sa kumangutahan ng madam. Oy, malay nakita na ako nga milakaw. Mga alas 11 tingali ito. Mao ba? Wa man lay pahibaw, uy. Balibaran ko lang to si Emily. Hello? Ni apa ko, Lola? Ganina pa day ko nung alas 11 sa buntag milakaw, Emily. Walang ko'y kalibutan. Pero si Patring may nakakita nga nanaog si Michael. Ay, tingali. Wasap siya musunod sa klase. Kaya dito baya ko, Lola. Giingnan ako siya pagtawag niya gabi nga magkita mi sa eskwelahan. Wa man dai siya, Lola, oy. Sakti lang kay pakiksultihan kog mauli diri sa bahay, ha?
Pero may gisulti siya nako ihabahin nimo. O unsa man kuno lola? Dili ko na siya gusto nga magbuwag mo. O nga may kahiubos ko no siya nimo. Ha? Unsa na iubsa niya la? O kumahibaw? Ah, sige la, kay busy ra pa di ka. Sorry nga nakasamo ko nimo. Magsulti lang unya mi si Michael sadla. Bye lala. Ay, sige, Emily. Sultihan ko nga nanawag ka o nagpaabot ka niya dito sa eskwelahan. Sige, iha. Anong naingon man iniron si Michael? May mga lihok siya nga wa ko hisabti. Ngano ka ha? Unsay hinungdan? Naglipog ko. Maayo pa ding dagan ang butikap nga gidasa sa driver ni Estela Perez. Naningkam din siya nga kuhaan ko sa bahay. Miliko siya sa una. Sunod lang. Estela di ana sila. Sugata. May kauban pa siya, tiya? Iyang pamilya? Murag siya rana. Oh, miingon kod ka nga ni ana sila. Sila Goscaloy. Sige na sugatan na si Mr. Samonte. Hi! Salamat nga wa nimo pakyasang akong pagdapit. Kami ni Tia Ohibita. Ikaw ra? Oh, Kaingon ko og kauban mo ang imong pamilya. Si Mrs. nimo ug ang imong anak. Gidamo unta sila aron ikahimamat sab namo ni Tia. ako Estela, ay maayo tingali nga ari lang mo magpadayon ng istorya sa komedor. Dali na pahimutang na mo dire. O di ay tuod. Ari ta mo padayon og istorya o feel at home lang gyud ha. Eduardo? Murag madanihon sab tuod kayo ang baho sa pagkaon. Gipangandaman gyud ay ninyo ang pagdapit nako, ha, Estela? Hinoon, gituyo sab nako nga wa mag-snack sa bahay. Kod mao ka na. Pagaon na mo, Estela. Wasab ra ba may magmerienda ka ganina? Okay, Eduardo. Nagpaabot ang pagkaon. Edo na lang, Estela. Sige na, Edo. Dali na mo, oy. Aron feel at home ka ng mukaon uban ni Estela. Sige. Nahimuot ko ning higayunan ni Estela. Madasigon siya nga miabi-abi kang Mr. Samonte. Unsa kay ipasabot sa kong nakita ron niya. Hinaot pag magkasuod sila. Murag suod na silang managkaila. Nalipay ko sa kong nakita kang Estela. Hoy! Patreng, nagunsa ka diha? Treng? Ay, madam! Sorry! Ay, gitanaaw ko lang si Ma'am Estela uban siyang bisita. Muli pa yung lugi na si Ma'am. Namantay di ay ka. Wala di man ang imong trabaho. Ay, naikag lamang ako nagtanaw ni Ma'am. Kay, murag, kanabang murag. Ang kanabang yung giatubang niya sa miatubang siya siyang bisita. Hay! Parison ba sila? Bisag medyo maedad na si Ma'am. Sexy pa gihapon. O kanapudi ang bisita pa. Pogi! Ay, pogi sama! O wala tingali na maglagyo ilang edad na. Parison kayo sila. Uy, ulitaw na siya, madam. Naunsa ako may imong pangutan-on. Lakaw na sa buhat mo. Ayaw pagsigig pamantay diha. Hala na! Serious na ba silang nag-istorya, madam? Lakaw na sa buhat mo, Patreng. Kagahi pag-umo. Ay, hala, sorry! Sorry, madam! Sorry, so... Ay, na ko! Ay, agay! Tia! Tia, dali ra ka diyot. Ay, unsa kay tuyo. Ay. Oy, Estela. Kano kibihaan mo mambisita mo? Nasabot ko nga gusto siya mo inom, Tia. Kay busog ko no kaayo siya.
Magkuha ko ha. Unsa uy mo inom ka sab? Kontrolahon ko nga kung kaugalingon, tiya. Ayaw ka balaka. Wa manggid ka siya mangayo, ayaw na lang. Ay, basin og karon lang siyang higayon na nga misanong sa akong pagdapit, tiya. Mao nga kumplito mo hunta ang pagsilbi niya, tiya. Ay, tabangin na lang kong pilig kung siya ang idalit niyang mainom, tiya, be. Sige na. Ay pastilan gid nimong babayhana ka oy. Eh, okay ra lagi, tiya. Dali na, tiya. Maayo siyang pamilya. Ugwa siya mamiyo. Yun pa. Kadagko sa mga portrait. Mga dibuho sa usa ka batanong babae. Kagwapa. Kanindot og lawas. Nindot nga pagkadibuho. Gibutang sa dako nga friend. Tuwa pa sa unahan. Wow. Model gyud tingali ning payhan. Tuwa pa gyud sa Picasso. Dakong frame. Siya ka na? Siya ka na? Si Estela Perez? Siya ka ni sa batanon pa siya? Murag Diyosa ang iyang kaanyag. Tuwa pa gyud. Tanaw ko ang tanan niyang paintings o pictures. Murag nakakita ko na ning hitsurak niya to. Murag kuhaan ko ning picture be. Ang portrait ug ang picture gud niya. Ang ako self. Niya, nakuhaan ko. Basin og parehas lang ang hitsura. Mao tingali. Parehas lang ang panagwa. Pero kalit kong gibati o kakulpa. Siya'y nagtugot ni mong litratuhan mo ang picture. Kuhan, na-attract lang ko. Okay naman tingali. Midayig lang ko. Ikaw ang nagdaan ni Mama sa ospital. Dihang na-discuss siya, Mr. Samonte. Ako. Og ni ako, kay gidapit ko ni Estelle. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!